Praise God, maayong gabi sa mga nasa Diyos, amen? Hallelujah, o karong gabi ng mga igsoon, o na po ni ang gabi nga kita makakatuon, makaduos itong buhay nga Diyos, o makapaminaw ta sa mga gustong ipadayag sa itong buhay nga Diyos ng kagabi mga igsoon, amen? Praise God, o before ta magsugod mga igsoon, at ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. O mga igsoon, karong gabi na, dili ta magalangan ato ta sa pagtuon sa pulong sa tungguhi nga Dios. So lang atong foundation text. Atong pagkakuhaon diha sa Jeremiah kapitulo 1 bersikulo 5. Ang pulong sa Dios nagaingon, sa wala ko pa ikaw pormaha sa taguangkan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. Sa wala ka pa matao, gilain ko na ikaw. Gipili ko ikaw nga mahimong propeta sa mga nasod. Magampo ta sa pulong. Amahan na mo nga langit nun, mapasalamaton kami niining matahom nga kagabion, salamat sa kahigayunan nga imong gihatag na usab kanamo kay kami makakatpon o makatuon sa imong mga pulong karong gabi una. Salamat amo kang gina-acknowledge nga ikaw ang magapataliwala, ikaw ang magapadayag sa matag usa kanamo sa kung unsa ang gusto mong ipahinumdom, ipabati, ipakita kanamo ning kagabion. Kining tanan mong ginasalig diha kanimo amo kang gipasalamatan pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Praise God. Karong gabi ng mga igsoon na tungtunan ng pulong sa Dios o ang ato ang tema is mo kining ginaingon nga ang tinuod nga ikaw diha kang Kristo. Last Sunday atong ginatunan pulong sa Dios o nagahisgot kita about sa dula ni Satanas nga ni sa atong hunahuna. Daghan kay mga ginapakita sa Biblia or daghan kay ginapakita usab sa Satanas diha sa imong murag pahinumduman kaniya sa imong mga nabuhat, sa imong kakulangon, sa imong problema, para lang ma-discourage ka, madiskurahe ka, nga dili ka magkaroon og tinuod nga pagsalig o pagtuo sa pulong sa Dios, tungod kay usahay mabati nimo nga pili ka. Pero kung ang gabiyon ng mga igsoon atong padayunon sa pagtuon ng pulong sa Dios, kay diha nato makita o kini nga pulong mo'y makadasi kanatong tanan. Kay kung atong basahon pagbalik, ingon siya diha, sa wala ko pa ikaw pormaha sa taguangkan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. Sa wala ka pa matao, gilain ko na ikaw. Gipili ko ikaw, ingon, ikaw nga mahimong propeta sa mga nasod. Hallelujah. Kung imong tan-awon diri igsoon, sa wala pa ka na porma sa taguangkan sa imong mama, pili na kang daan sa Dios. Walang kung imong tun-an si King David, siya mismo nakapangutana sa iyang kaugalingon kung usa gyud ang tao nganong dako kaayo og bili ang tao ngadto sa Dios. Nakapangutana si King David, ngano ba? Unsa ba, Lord, ka mahinungdanon ang tao? Imo man siyang gipili o gilain. Ilabi na kanato ang mga katauhan sa tong nga Dios. Karong gabi na ato na siyang padayunon sa pagkat-on sa pagtuon o kini nasayod ko nga ang espiritu may magapataliwala na ilang tanan o magapahinumdom sa atua tungod ini mga panghitabo sa kalibutan karon nga daghan kay mga tricks si Satanas nga hadlokon ka, limbungan ka, ipahinumdum sa imuha nga dili ka angayan, sa tinuod dili man kita angayan. Kitang tanan nga mga gipiling katawhan sa Dios igsoon, ikaw, ako, walay tao diri sa kalibutan nga angayan atubangan sa Dios. Apan tungod kay gipili ka sa Ginoo, tungod kay gilain ka sa Ginoo,
nahimo kang angayan sa mata sa Dios tungod sa gibuhat ni Kristo. Wala siya po si King David, nakapangutana gid siya. Na kung unsa ba gid ang tao Lord yung dako kay kag pagtagad sa iya. Kung imong tan-awon ang Salmo kapitulo 8 bersikulo 4 hangtod sa 5 ingon siya diha, makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tao nga gitagaan mo man gayud siya og bili? Tao man lang siya, nganong ginakabalak-an mo man gayud siya. Iyo si David, iyang tan-awon sa iyang kinabuhi, kaya nakita mo gid niya nga ang iyang pagkatao, grabe mo gid ang pag-atiman, ang pag-umuma sa Dios kang King David, nakita niya ba nga, Lord, unsa man gyud naa sa kuha? Nganong grabe man ang imong pagtagad? Nganong gitagaan man gid ko nimo og bili? Tao lang man ko. Pero ngano? Yun siya, yung sa verse 5 siya, gihimo nimo siyang ubos lang sa mga anghel, apan imo siyang gipasidunggan nga daw hari. Ang tao nga iyang gipili igsuon, imong tan-awon sa creation, ang tao ang gitagaan niya ug katungod nga modumala niining tanan. Ang tao ang gibuhat niya nga espesyal sa tanan nga iyang gibuhat nganhi sa kalibutan. Gitagaan niya katungod nga modumala, katungod nga modala sa tanan, mo'y mohari sa tanan, ug imo siyang imong gipasidunggan ang tao nga daw hari. Patod pa sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Muna igsoon, gusto sa Ginoo karong gabi una nga mahinumdum ka o madasig ka ni ini nga mga pulong. Kay nasayod ko nga sa inyong kinabuhi karon naamoy mga kaagi nga grabe ang mga pamaagi ni Satanas nga maglimbong sa imuha, magtikas sa imuha, magkawat sa imong nahibaluan mo, laglag kanimo mapatay ngadto sa kamatayon igsoon. Apan gusto sa Ginoo nga imong mahibaluan karon. Gusto sa Ginoo nga madasig ka karon pinaagi niya mga pulong nga ikaw kitagaag pagtagad sa Dios. Kaya kung imong tanahon si King David, grabe ang pagdaig niya sa atong buhi nga Dios tungod sa pagkakahibulungan sa atong Ginoo. Ang Salmo 139 verse 14 nagaingon, ingon siya, gidayeg ko ikaw kay katingalahan gayud ang pagkahimo mo kanako. Katingalahan ang imo mga buhat ug lasayod kayo ako niini. Kung imong tanahon si King David, sa diha nga wala pa siya nahimong hari, ang iyang pagdaig sa Ginoo walay makatupong. Tungod kay iyang kasing-kasing iyang huna iyang gi-focus ngadto sa Ginoo. Iyang gisentro ngadto sa Ginoo. Ug wala na siya nasayod gani nga hubo na siya tungod sa iyang grabeng pagdaig sa tungbuhi nga Dios. Pero wala niya nag-iigsapayan igsuon tungod kay ang iyang kasing-kasing gibati og kalipay og kalinaw og pagkamatarong tungod sa Dios nga iyang gisimba og gialagaran igsuon. Grabe ang gibati nga kalipay ni King David. Grabe ang kagawasan ni gibati ni King David igsoon. Hallelujah. Munang katong last Sunday, atong ginahisgutan dito nga si King David. Kung imong tan-awon, gituman niya ang tanan nga kagustuhan sa Dios. Ug matod pa sa pulong sa Ginoo, wala gid siya nagbuhat og dili maayo tubangan sa Dios. Puros makalipay makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Kung atong last atong ibasa atong Sunday. Pero kung imong tan-awon sa kinabuhi ni King David, kung imong basahon ang Biblia, si King David makasasala. Pero wala gitan-aw sa Dios ang iyahang status ingon nga tao. Apan gitan-aw ang gitan-aw sa Dios isa iha igsoon sa iyahang pagtuo salig sa atong buhi nga Dios. Muna si King David, grabe ang kasing-kasing niya, grabe ka mapasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Tungod niya anang mga kasilatian iyang nagian igsoon. Muna gusto sa Ginoo nga masinatian usab nimo ang nasinatian ni King David. Tungod kay gusto sa Ginoo nga magbalipayon ka sa imong pag-alagad ug musalig ka nga tinuray nga naha kaniya. Hallelujah. Kung imong tan-awon ligsoon, kinsa man jud ay ka sa mata sa Ginoo. Unsa gid pagtan-aw sa Dios nga naha kanimo igsoon. Sama sa atong gibasa kaganina sa atoang foundation text, gitawag ta og mga propeta, gipili ta, gilain ta aron himuong propeta sa mga nasod gikan sa atong buhi nga Dios. Apan naapay gusto nga ipakita sa Dios nga naha kanimo karon ug gusto niya ipahinumdum sa imong mahuna karon nga ikaw kimahal pag-ayo sa Ginoo.
Kinsa man jud ka sa mata sa Ginoo. Unsa gid ang pagtan-aw sa Dios nga kanimo? Una sa tanan, giangkon ta nga mga higala ni Kristo. Unsa ni higala, pastor? Ang higala kanang kauban sa inom, barkada mo na higala. Mo ba na tinuod nga higala igsoon? Ang mga higala nga mga ingon anak, maayo lang na kasagaran sa mga tao pag adto sa inom, maayo lang ng mga barkada igsoon kung naa kay kwarta. Pero kung wala na kay nahot, murag malayo ang imong barkada sa imuha. Pero ang tinuod nga higala, igsoon mo ni siya. Kung imong tan-aw si King David ba o si Jonathan, unsa ba ang kinabuhi katong wala pa nahari si David, King David, o kasi nahari? Best friend kay na siya, si Jonathan o si David. Kini si Jonathan, anak ni King Saul. Kini si King Saul, gusto niya nga patyon si King David. But katong nga panahon igsoon, tungod kay si Jonathan o si David, nagbuhat silag covenant nga magtinabangay sila. Tungod kay grabe ang ilang panaghinigala, daw sama sila nga managsuon, gihatag o giprotektahan ni Jonathan si David, gipasibat niya kay dili siya gusto nga muunsa siya sa amahan nga mao si King Saul. Muna ang tinuod nga higala igsoon. Ang gitawag kag higala sa Dios. Kaya ingon ang John 15 verse 15, ingon siya, dili ko kamo tawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon wala masayod kung unsa ang gibuhat sa iyang aganon. Igsoon ang Dios dili na matawag sa imong sulugoon. Kaya ang sulugoon, kung imong tan-awon diri sa kalibutan sa literal natong panglangtaw, ang sulugoon wala kabalo kung unsa ang negosyo sa iyang amo, wala kabalo kung unsa ang lakaw sa iyang amo, wala kabalo kung unsa ang mga ginabuhat sa iyang amo. Pero ang higala igsoon, ang tinuod nga higala parehas kang King David o kang Jonathan. Si Jonathan, instead nga suportahan niya iyahang papa, iyahang hinuong giprotektahan iyahang higala, gipahibalo ang iyang higala nga dili maayo mo nang sibat tungod kay patyon ka sa akong amahan mo na. Ginatudluan siya kung unsa ang maayo nga makapaayo sa iyaha. Mausab sa imuha ug sa ako ay igsoon. Wala ka gitawag sa Dios og sulugoon, kung dili gitawag kita niya atong padayon siya, tawgon ko na kamo karon nga akong mga higala. Ngano man, ngano gusto man sa Dios nga tawgon ta nga iyang mga higala. Unsa bay hinungdan nga higala na ang pagtawag sa Dios nga niya kanato. Tungod kay siya, kay kung unsa ang akong nadungog gikan sa akong amahan, mauusab ang akong gisulti kaninyo. Kung imong tan-awon igsoon, kung unsa ang nahibaluan ni Kristo dito sa iyang amahan, kung unsa ang iyang nadunggan, kung unsa iyang nakita igsoon, iyahang istorya sa imuha karon. Iyahang gipahinumdum sa imuha karon. Munang gitawag ka og giangkon ka ni Kristo nga iyang higala tungod kay ginapahinumduman ka niya, ginahigugma ka niya, ginapakita niya sa imuha kung unsa ka nindot ang giharian sa langit, kung unsa ka mahigugmaon ang Dios Amahan, kung unsa ka maayo ka maangumahon ang atong Dios Amahan igsoon. Munang gitawag ta ni Kristo ug iyahang higala. Ikaduha, kung imong tan-awon kapila nato ni gibalik-balik, kita ang mga pari sa hari. Imong tan-awon ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Ayan siya, apan kamo mga pinili, mga pari sa hari, ug mga katauhan sa Dios. Gipili kita sa Dios igsoon sa aron mahimo kitang mga pari sa hari. Hallelujah. Ug ang mga katauhan sa Dios, nahimo kamo iya aron magmantala sa iyang kahigulungan nga mga binuhatan. Gihimo tang pari sa Dios igsoon, gipili ta niya, gilain ta niya, separate ta niya aron himuon kang pari. Kabalo ba kay igsoon kung unsa ang katungdanan sa pari? Kung atong ibalik sa Old Testament, kining mga pari mao ang ginatugyanan sa Dios alang sa pagpakaylap sa kung unsa ang kagustuhan sa Dios sa iyang mga katawhan. O ang mga pari sa bigsoon mao pud lay duulan sa mga tao o muhalad sila mga mananap aron ihalad ngadto sa Dios tungod kay ang mga pari lang gid igsoon ang
pag-istorya sa atong buhi na makaistorya sa atong buhi nga Dios. Walay tao tungod kay ang tao mahadlok sa tingog sa atong buhi nga Dios. Muna kung imong tan-awon igsoon, dako kaayo kahimuan ang estado or ang kinabuhi ingon nga pari diha sa tiilan sa Dios tungod kay ikaw ang nagaduol sa Ginoo sa pagkinahanglan sa mga tao, especially sa mga pastor karon. Ikaw nga pastor, gitawag ka dili lamang kay pastor or kanang mga evangelist diha kung dili mga katawhan sa Dios, gihimo tang pare. Apan kung imo ibutang sa literal karon igsoon, makita nato ang mga pastor o kini mga gitawag og Kristohanon, mao kini ang mga duulanan sa mga taong walay Christian aron makapatabang sila sa pag-ampo ngadto sa Dios kung unsa ang ilang kagustuhan ug mahitabo sa ilang kinabuhi igsoon. Mo nang gibuhat sa mo nang gipili kita, gilain kita aron mahimo tang pari sa Dios. Unsay katuyuan nga anong gihimo tang pari? Sari tungod kay gusto sa Dios nga kita ang magmantala sa kahibulungan nga mga binuhatan sa atong buhi nga Dios. Siya ang nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang kahibulungan nga kahayag. Si Kristo ang Dios mismo ang nagtawag kanato gikan sa kingit-ngit ngadto sa kahibulungan kahayag. Og sa iyang pagdala sa tuwa igsoon, gusto niya nga kita ang mabuhat sa mga mayong buhat, sa mga kadulungang buhat nga gibuhat sa Dios o gibuhat ni Kristo alang kanatong tanan mga igsoon. Labaw sa tanan, ikatulo, mo ni siya igsoon ang pinakanindot. Dili lang kay kita mga propeta, dili lang kay kita higala, dili lang kay kita mga pari sa hari, labaw sa tanan, kita mga anak sa Dios. Kaya in Galatians 3 verse 26, nagayon ang pulong sa Dios. Kamong tanan mga anak na sa Dios. Ikaw karon nga nagatuo kay Kristo, nagasalig kay Kristo. Ako kitang tanan nga nagasalig ug nagatuo kay Kristo, anak ka sa Dios. Nganong nahimo kang anak sa Dios? Siguro mayon ka nga, grabe ang akong pagsunod sa banaod, grabe akong pagsunod sa mga tulumanon nining kalibutan na, grabe akong pagtabang sa mga tao, nagpakaon ko sa mga taong gigutom, mitabang ko sa mga taong nagkinahanglan og tabang. Igsoon, dili na mo'y hinungdan nga nahimo kang anak sa Dios. Unsa hinungdan nga nahimo kang anak sa Dios? Kaya siya kung padayonon, tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus. Tungod kay nagtuo ka kay Kristo Jesus igsoon, nahimo kang anak sa Dios. Wala siya niingon diha nga tungod kay nag-antos ka, nagsekripisyo ka, grabe ang imong pagsunod sa balaod mo nang nahimo kang anak, grabe ang imong pagtabang mo nang nahimo kang anak sa Dios. Wala igsoon. Tungod sa imong pagtuo kang Kristo Jesus. Mo na hinungdan igsoon nga nahimo kang anak sa tunggoy nga Dios. Hallelujah. Unsa ba hinungdan nga kita nahimo mga higala ni Kristo, nahimo nga mga pari o mga nahimong propeta sa mga katawhan o nahimong mga anak sa Dios. Tungod kay kung imong tan-awon igsoon, dili sa kalibutan ang paglinglan ni Satanas kanato grabe. Imong tan-awon nahimo tang mga hari, mga pari, propeta, nahimo tang anak sa Dios tungod sa gibuhat ni Kristo. Ug nganong nagbuhat si Kristo niini? Tungod kay adunay usa ka tawo nga nagpakasala nga mao si Adan. O kita nahimong nalayo diha sa presensya sa pangbuhi nga Dios. Nalayo diha sa gugma sa pangbuhi nga Dios. Apan usay hinungdan nga nahimo kita mga pari, mga hari, propeta, higala, mga anak sa Dios. Kung kay adunay usa ka tawo anhi diri sa kalibutan nga walay sala, nga naghalad sa iyang kaugalingon, imong gituuhan, imong gisaligan, aron ikaw mamahimong kita, ako, mamahimong mga anak sa Dios nga hingpit o pinag-o.
Himo tang anak sa Dios. Tungod ni Kristo, aniya sa kalibutan, o walay sala, wala na naghatag sa iyang kaugalingon. May tanawon ang unang Pedro 2:22 siya, wala siya makasala o wala mamaka. Sa iyang kinabuhi igsuon, iyang gipuy-an ang kinabuhing tawhanan 100%. Iyang gibilin ang iyang pagka-Dios dito sa langit o gipuy-an niya, gisuob niya ang yutan-on nga lawas aron puy-an ang kinabuhi nga walay sala, aron pagtubos sa imuha o pagtubos sa atuwa igsoon. Kaya nasayod siya nga walay si bisan kinsa nga makaluwas sa tao sa kalibutan. Gawas kon adunay usa ka tawo nga magpakatao nining kalibutan na magpuyo ilalom sa balaod, mo fulfill sa tanang katumanan sa balaod, ug muhalad sa iyang kinabuhi alang kanimo ug alang kanako, aron kita mahimong hingpit binag-o mga anak sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Yan siya, in Hebrews 10:14, siya, busa pinaagi sa usa ka halad, gihingpit niya sa walay katapusan, kadtong gihinluan sa sala. May maingon sa inyo igsoon, na halimbawa na mulimbong sa inyo nga, ay, dili oy, kausa lang to gibuhat ni Kristo. Pagkahuman ato, musunod na po na siya. Ikaw na ang malingkamos pagpangay pasaylo sa imong kaugalingon, magpenitensya ka sa imong kaugalingon kay human na, kay isa ra naggibuhat ni Kristo. Igsoon, kung gimatarong ka sa Dios, tungod sa imong pagtuo, tanan nimong sala. Muna gingon diha nga, gikan kaniadto sa bata pagkakaroon ug hangtod mo balik si Kristo, gipasaylo na ni Kristo ang imong sala. Kaya naman, unsa may akong basihan igsoon nga gipasaylo na ni Kristo ang imong sala. Kay kung imong tan-aw ni atong gibasa karon, Hebrehanon 10:14, siya, busa pinaagi sa usa ka halad, gihingpit niya sa walay katapusan. Usa ka halad igsoon, unsa man ang halad, mao si Kristo. Ihalad niya iyang kinabuhi aron sa paghingpit hangtod sa walay katapusan kadtong gihinluan sa sala. Kinsa ang gihinluan sa sala? Ikaw nga nagtuo ug nagsalig kang Kristo. Ako, kitang tanan nga nagtuo sa finished work ni Jesus dito sa cross ug nagsalig sa grasya sa pagbuhi ka Dios. Gihingpit na ka sa Dios, gihinluan ka sa sala ug gihingpit ka hangtod sa walay katapusan igsoon. Walay kay katapusan imong kahingpitan igsoon. Perpekto na ka atubangan sa Dios. Pastor, makasala pa man ko, masipyat pa man ko. Igsoon, sama sa akong gi-share sa inyo atong last Sunday. Si David wala gitan-aw sa Dios kung unsa ang iyang mga dautan nga nabuhat, wala na giisip patok kaniya, kundi ang ginatan-aw sa Dios ngadto kaniya kang Abraham, kang Caleb, kang Joseph, mga tao nga nagatuo nagasalig sa Dios. Kabalo ba ka? Nga wala gitan-aw sa Dios kung unsa ang mga dautan nila nabuhat, kundi ang ginatan-aw sa Dios sa ilaha igsoon is ang kung unsa ang imong pagtuo o pagsalig sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Tungod kay ang atong standing karon igsoon, dili na ikaw, kundi si Kristo na. Si Kristo na ang naa sa tuwa. Siya ang nagpuyo sa ato, ang balaang espiritu nagpuyo sa atong kinasuran. Mao nay timailan nga ikaw anak sa Dios, ikaw katawhan sa Dios, ikaw pinalangga sa Dios, gihigugma sa Dios pagkaayo. Gihinluan na ka gikan sa sala igsoon o gihingpit na ka ngadto sa walay katapusan. Ngayon pagit siya sa 2 Corintios 5:17 siya, si bisan kinsa nga anaa kang Kristo bag-o na. Igsoon, tungod kay naa ka kang Kristo, bag-o na kang binuhat. Tungod kay mituo kang Kristo, bag-o na ka nga binuhat. Wala na ang iyang daan nga pagkatao, kay bag-o na siya. Igsoon, moingon ka, Pastor, kung bag-o na ko, nganong masipyat pa man ko? Kung bag-o na ko, nganong makasala pa man ko? Kung bag-o na ko, nganong makahuna pa man ko dili maayo? Igsoon, ang imong espirituhanon nga kinabuhi, gibag-o na diha atubangan sa Dios. Ang imong pisikal, ang imong emosyonal, kang imong kalag-karon igsoon, dili pa totally change. Ingon ang Biblia, mamatay man ang imong lawas tungod sa sala, apan ang imong espiritu
buhi diha sa mata sa Dios tungod kay gipayra na ni Kristo ang tanan nga naha kanimo igsoon. Hallelujah. Kabalo ba kay igsoon kung kinsa ang nagplano ni ining tanan? Hallelujah. Ang Dios ang nagplano ni ining tanan. Ang paghatag og bag-o nga kinabuhi aron mapakita nato sa kalibutan ug mabuhat nato ang mga maayong buhat nga giandam sa Dios. Imong pagabuhaton. Ang Episo 2:10 nagaingon siya, gibuhat kita sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat sukad pa kaniadto. Mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Kung imong tan-aw ligsoon, gihimo kang propeta, gihimo kang higala sa Dios, gihimo kang pari sa hari, gihimo kang anak sa Dios. Tungod sa usa ka katuyuan nga kita ang mubuhat sa mga mayong buhat nga giandam sa Dios, gikan pa sa pagsugod sa kalibutan wala pa ka matawag giandam na nga sa Dios alam ka nato aron mapakita nato sa kalibutan. Yan, grabe ka maayo atong buhi nga Dios. Grabe ka mahigugmaw na atong buhi nga Dios. Unang kanino mong kinabuhi karon? Kung mo tanan Nixon, dili ikaw ang tag-iyana, kun dili si Kristo. Busa atong ihatag ang panahon alang sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Siguro ngayon ka nga grabe man akong pagkinahanglan pastor. Murag kung unahon ako ang buluhaton sa Ginoo, murag wala naman siguro kauno na akong pamilya. Even ako wala ko pang pamasahe. Kabalo ba ka sa sekreto diha igsoon? Kung imong balikan ang Matthew 6:33, kung imong tan-aw diha igsoon, wala jud laing requirements ang ipangayo kang buhi nga Dios. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ang iyahang gingarian lang ug ang iyahang pagkamataron. Siya, ug ang tanang butang nga imong gikinahanglan nga simple lang kay ng mga butang nga. Kagmay lang ng butang nga basta unahon imong Ginoo igsoon, tanan nga imong gikinahanglan. Ihatag niya sa imo. Tungod kay dili man kita ang tag-iya ning atong kinabuhi karon igsoon. Ihatag nato ang panahon alang sa atong buhi nga Dios. Sa bisan unsang atong mga desisyon, pangayuon nato sa Ginoo. Tungod kay siya lang ang masunod sa atong kinabuhi. Kay siya ang tag-iya niining tanan. Siya ang tagaan nato sa panahon igsoon. Kay siya ang nagbayad kanimo. Siya ang naghatag sa tanan alang sa imong kabulahanan. Ingon siya sa Galatians 2:20. Ingon siya, namatay ako. Imong tan-aw ng kinabuhi ni Apostol Pablo siya, namatay ako kauban ni Kristo sa cross. Dili na ako ang nagkinabuhi karon, kundi si Kristo na ang nagkinabuhi kanako. Kung kining kinabuhi nga akong gikinabuhi, karon mao ang resulta sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug halad sa iyang kinabuhi alang kanako. Ano imong kinabuhi karon? Dili na imuha. Dili na ikaw ang tag-iyana kung dili si Kristo na. Hindi akong kinabuhi karon, dili na ako ang tag-iyana kung dili si Kristo na. Ang imong tanawon igsoon. Dili na to ug mato pa sa pulong sa Ginoo. Dili na to hatagag lugar ang yawa. Dili ihatag na to ang atong panahon ngadto sa atong buhi nga Dios. Kay igsoon kabalo ka sa diha nga tagaan nimo panahon ang atong buhi nga Dios. Grabe ang Dios mo palos nga na kanimo. Ano man, makita mo niya nga ayaw kang gawas nun. Dili ka problemado sa mga butang nga nagakahitabo sa kalibutan. Yan sa pagkinahanglan, sa pagkaon, sa mga gipuy-an. Dili ka mamahimong problemado sa diha nga tagaan ng panahon ng Diyos. Kaya nga naman, siya ang mas grabe mo hatag og panahon nga na kanimo. Muna igsoon, tinuhaon nato ang mga butang alang sa gingharian sa langit. Atong tagaag pagtagad kung unsa ang mga buluhaton alang sa atong buhi nga Dios. Tungod kay igsoon mo ning sikreto ug ang Dios nahimuot na kanato. Pero mas mahimuot pa ang Dios ug mas daghan pa ang atong mga reward o mga korona nga madawat sa panahon sa paghukom. Sa diha
nga atong ibutang atong kinabuhi, atong ibutang atong panahon, atong hunahuna, atong isentro sa mga butang alang sa gingharian sa langit. Ang Kolosas 3, versikulo 1 hangtod sa 4 nagaingon siya, busa tungod kay kamo nagpanhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga ato sa langit. Insya tungod kay kita, di ba, namatay si Kristo tungod kay nakasalata. Pero nagpanhaw si Kristo tungod kay gimatarong kaniya. Sa iyang pagkabanhaw, nahimo kang matarong. Tungod kay nabanhaw man ta uban ni Kristo, ingon si Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas kaniadto. Ingon siya karon sa tuwa, ikaw nga nakalungog sa pulong, ingon sa Apostol Pablo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga tuwa sa langit. Ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Gusto man ang mga butang nga ato sa langit. Pagkamatarong, kalinaw, ang kalipay, ang pagtinabangay, ang paghinigugmaay, ang pakigdait, kung sa padiha nga makahatag sa imong tinuod nga kalipay, muna ang gingharian sa langit. Ato ibutan diri sa kalibutan, ingon ang Dios sa imuha, tinguhaa ang pagtabang sa uban, tinguhaa ang paglipay sa uban, tinguhaa ang pagkamatarong, tinguhaa ang mga butang nga makapahimuot sa imong isikataw igsoon. Kaya mo na ang naa sa gingharian sa langit. And siya, in verse 2, isentro ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga langit nun. Dili sa mga butang nga kalibutan nun. Nganong gusto man sa Dios nga isentro nato atong mga hunahuna sa mga butang nga langit nun. Kasi diha ang imong hunahuna ug imong kasing-kasing nakasentro sa mga butang nga langit nun. Dili ka maglisod sa pagtabang sa uban, dili ka maglisod sa paghigugma sa uban, dili ka maglisod sa paglipay sa uban, tungod ka ang imong sentro sa mga hunahuna is mao si Kristo, ang mga butang nga langit nun. Ang mga butang nga langit nun nga makapalipay sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Yun siya, dili sa mga butang nga kalibutan nun. Kaya nga naman, pag ang mga tao nga naning kalibutan na, ang ilang hunahuna nakapokus sa mga butang nga kalibutan nun, usahay makalimot sa Dios. Usahay makalimot sa pagtabang sa uban. Makalimot sa pagpahimuot sa uban. Kung kailang ginahuna kaugalingon, negosyo, trabaho, bahandi, mga butang ang kalibutan na, muna ang makapadivert sa itong hunahuna igsoon. Verse 3, siya, kay namatay na kamo diha sa inyong daan nga kinabuhi, o ang inyong bag-o nga kinabuhi, ginatago na diha sa Dios, uban ni Kristo. Ayun sa igsoon, dili na daan ang kinabuhi na to karon. Bag-o na. Tungod kay namatay na kita uban ni Kristo, gibanhaw kita. O ang atong kinabuhi ginatago na diha kang Kristo sa atong buhi nga Dios. Si Kristo, in verse 4, si Kristo mao ang inyong kinabuhi. Ug sa pag-abot sa adlaw nga ipadayag siya, ipadayag usab kamo uban kaniya nga may gahom ug buhok. Igsoon, si Kristo ang atong kinabuhi. Si Kristo ang tanan alang kanato. Kung sa panahon nga moabot nga ipadayag si Kristo, ipadayag usab ka sa Dios. Ipadayag ka na may gahom o dungog. Mapasidunggan ka igsoon tungod sa imong pagtuog pagsalig sa atong buhing Dios. Muna igsoon karong gabi una, nasayod ko nga ang pulong sa Dios nakahatag na usab sa ato ag kalipay sa atong kinasuluran. Tungod kay mao kini ang pagkaon sa atong espirituhan nga kinabuhi, pagkaon nga mo'y makadala kanato sa tinuuray nga kagawasan, tinuuray nga kinabuhi, tinuuray nga kaluwasan, tinuuray nga gingharian sa langit igsoon. Muna igsoon, tagaan nato pagtagad ang pulong sa Ginoo. Ato hinumduman kanunay kung unsam bisan unsa man ang mga paglingla ni Satanas, paglimbong ni Satanas sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing sa imong palibot, igsoon, hinumdumi kanunay nga ikaw propeta sa Dios, ikaw higala sa Dios, ikaw pari sa Dios, ug ikaw anak sa Dios, kinagiyahan sa Dios, moabot ang adlaw nga ang Dios ang mopasidungog kanimo, mopayaw kanimo. Kung dili man ta panalinginan diri sa kalibutan, sure jud ko nga dito sa langit. But igsoon kining blessings nga giandam sa Ginoo,
giandam ni alang sa iyang mga katawhan aron mapakita niya kung unsa siya ka maayo, kung unsa siya ka mahigugma o igsoon. Nga sa imong kinabuhi, kanisa akong kinabuhi, kanatong tanan nga mga anak sa atong buhi nga Dios. Amen. Magampo ta sa pulong sa Dios, amahan ang mga langit nun. Salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat sa kahigayunan nga mong gihatag even kini mga pulong nga mong gipadayag. Salamat sinyuhi kini nga dili kini makawat sa among kaaway nga si Satanas. Balaan na kini, protektahi kini nga dili sila makahilabot ni in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa imong pagpadayag. Salamat ining tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Magapadayon tayo soon. Ato ta sa ato ang communion. Kung kinsa natong ready, ibayaw na to ang bread. Sa gabi nga kiblihan si Jesus, mikuha sa tinapay, ug nagpasalamat siya sa Dios, ug iking gipikas-pikas ug iyang gihatag siya matinong na dumiyon siya. Kini nga pan, ang nagsimbolo sa akong lawas nga nag-antos sa sakripisyo alang kaninyo. Kuhata kini alang sa paghandom ko nako. Lord Jesus, salamat Lord sa pagkamaayo. Salamat sa imong dakong gugma nga di kanamo. Gugma, walay katapusan, walay pagkahuman, gugma nga grabe nag-uros-uros nga ni sa mong kinabuhi. Ug wala na maging sapayan ang kasakitan nga magbitay diya sa cross. Even ang imong lawas nag-antos sa daghan kay ang mga labod. Ang imong mga unod halos mahurot sa pagkatanggal tungod sa mga bunal nga ginabunal nga kanimo. Pakatuyuan niya na Lord, so that by your stripes we are healed. Salamat Lord sa imong kaayuhan nga gihatag sa amo. O salamat Lord Jesus ngayon kasi mong pulong-pumot sa kakaroon. Mausap kami. Nagpuyo ka nga malipayon. Mausap kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya. Mausap kami ang mga ginadiklar sa kinabuhi. Nagpuyo ka na walay kahadlok sa balatian. Walay balatian. Mausap kami ang mga kinagina-claim sa mga kinabuhi. Kakana ang mga saad among ma-enjoy sa mga tagusan mo kinabuhi. Walay nagapaabot kami sa iyong pagbalik Lord Jesus. We honor you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Kasama nga gabi ini pili sa Jesus. Mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Kaya kini gihatag siya mga tinanagmingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo. Amoy nagdala sa bag-o nga kombinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Ay sa matag kaon sa matag inom ninyo ni ini. Inyo di matala ang kamatay ni Kristo hanto sa iyong pagpali. Lord Jesus, salamat Lord. Sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord sa imong dugo nga naghinlo sa among mga sala o naghingpit ka namo ang ngadto sa walay katapusan. Naghimo ka namo angayan. Lord, ingon ka sa imong pulong nga walay buling kunot ug mansa lang ang makasulod sa gingharian sa langit. Apan Lord, dili kaya sa tao nga magkinabuhi sa kalibutan nga walay buling kunot ug mansa. Mo nang imong gipadala si Kristo dito sa kalibutan, gipuy-an ang kinabuhi nga tawhanon ilalom sa balaod. O gipuy-an niya ang kinabuhi nga walay sala, o gihalad niya iyang kinabuhi alang kanamo, o ang iyang dugo Lord imong giula dito sa krus sa Kalbaryo alang sa kapasayloanan sa among mga sala, o katong dugo Ginoo mo'y naghimo kanamo angayan, walay buling kunot ug mansa, naghimo kanamo matarong takos diha sa imong tabangan Lord Jesus. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo ug diha sa imong dugo Lord Jesus nagalagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin alang sa mga katawhan. That's why karon gabi una among ginadeklara, among gina-claim sa mga kinabuhi kakana ng mga panalangin, kana ng mga kaayuhan magamanifesto na sa mga kabisan ng mga kinabuhi. We honor you in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo ini matahong nga kagabion. Salamat sa kanunay nga pagpakig-uban o pagkiya o pagtabang sa mga katawhan. Salamat Amahan. Even katong mga pulong na among natun-an karon, mahimo na mo tong gabayan sa mong pagpangalagad ni kalibutan na while nagapaabot kami sa mong pagbalik Lord Jesus. Salamat Amahan sa imong mga katawhan. Ilabi na ang pamilya sa inyo kabinat in Christ. Salamat Lord sa pagpanalangin uban sa kinabuhi ni Pastor Nerod Quezon.
buwan Easteryani, salamat sa pagpakikuban kanila, magiya kanila, pagtabang kanila in every way. Even kay Pastor Nicholas ang pagdala sa pamilya sa inyong kabilang in Christ, ikaw magalikon kaniya, ikaw magatudlo kaniya kung saan ang pagpalambo sa pamilya sa inyong kabilang in Christ. Even Lord, sa tanang miyembro sa inyong kabilang in Christ, Lord, I declare blessings upon blessings sa ilang kinabuhi, God. Opportunity upon opportunity, God. Connection, Lord. Favor upon favor. Miracles upon miracles. Healing upon healing. Opportunity, God. Salamat, Ginoo, sa kinabuhi, sa mga panglawas, God, sa mga katauhan, Ginoo. And I bind every sicknesses, diseases, poverty in the mighty name of Jesus. Coronavirus, death, I bind you in the mighty name of Jesus. Wala kay gahong mga kapahilabos sa pamilya sa inyo kabilang in Christ. Even Lord, kining family nga trust ako sa mga anak, sa mga pamilya, salamat Lord sa pagpanalangin. The life of this family, Father, will in line what your word says who we are, that we are highly favored, greatly blessed, and deeply loved by you. Salamat Lord sa among mga loved ones, sa mga kaigsuunan Ginoo nga nagsubaybay ni ini mong bulaton Lord, gikan sa nagkalain dapit, salamat sa iyong pag-comfort sa ilaha, sa tanang mga tao Lord nga napadungog sa akong tingog, salamat Ginoo sa iyong pagbisita sa ilaha, salamat sa iyong pagmumuhat sa ilang kinabuhi Ginoo. Lord, wala gid may mahimo kung wala ka, but Lord, pinaagi sa otoridad nga magihatag sa mga agad, makadeklara mi Lord og kaayuhan alang sa mga katawhan, panalangin sa mga katawhan, protection sa mga katawhan Ginoo. Salamat God, even Lord, ang ginaduolya kanimo God nasa sa Israel. Lord, I declare blessings, shalom, salvation, God, protection, God, sa ilang kinabuhi, even Lord, ang Pilipinas, God. Lord, I declare that Philippines is for Christ. Lord, ang presidente, tanang na dumala sa mga nasod Ginoo, sa mga senators, handod sa pinakababo, proclaimer, Father, salamat Ginoo, ang pagkamatarong, Lord, may mag-ahara, even Father, ang presidente si President Rodrigo Rua Duterte, salamat Lord sa kaluwasan sa iyong kinabuhi, even Lord, dili pa mahitabo ang election Father, salamat Ginoo, ikaw magabutang sa iyang kasing-kasing ug kalipay ug kalinaw God ug ang pagkamatarong mag-aabot sa iya ug ang kaluwasan sa tibok pamilya Father. Even Lord, si Mayor Inday Sara, salamat Ginoo, ikaw magagiya kaniya, ikaw magatabang kaniya sa iyang mga desisyon. Even Lord, sa mupuling nga Mayor diri sa Davao Lord, salamat, ang pagkamatarong may mag-aari ang kaluwasan Lord mag-abot Ginoo. Salamat God sa butang, ikaw magalikpay God, ikaw maga-comfort Ginoo. Salamat Lord sa iyong pagkamaayo Father. O salamat God sa butang. Karon ang Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi ang magapanalangin kanimo, magagiya kanimo, magatultol kanimo sa tamang dalan o siya magalikay sa imo sa buhat sa kaaway, siya ang magalig-on sa imo, magacomfort sa imo, magapanalangin sa imong negosyo, sa imong trabaho, sa tanang source of income imong ginatrabaho karon, siya magatabang kanimo sa kanunay. O ngadto kaniya kaya mohawid kanato gikan sa pagkahulog, maghimo kanato ang ayan sa mata sa Dios. Kaniya lamang ang kahalangdon, kagamhanan, gahom ug ang kadungganan iya lamang hangtod sa walay katapusan. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat sa panahon nga inyong ihatag alang sa pulong sa Dios igsoon. Karong panahon na igsoon sa diha nga namati ka ug nagtuon ka dinhi mga pulong, imo nang giuna ang giharian sa Dios. And then moabot ang kalainan sa imong kinabuhi nga makaingon ka, wow Lord, pagkamaayo mo gyud, pagka matinumanon gyud sa imong pulong, ma-enjoy nimo ang mga blessings sa Ginoo. Amen. O hangtod sa sunod higayon igsoon ug maadlaw kita-kita na sa church. Sa atong church gathering alas 9 AM sa buntag. Bye-bye. God bless.